Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta ka mong tanan? Ato na karon ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilanon bagong bayani ang sender si Art. O karon di ta maglangan ato nang ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilanon day kauban ako, partner nako sa trabaho. Mga ka-DJ, mga ka-listeners nara ay nasa likod. Ako ni partner, akong kauban. Amo na siya. O karon di ta maglangan ato nang ipadayon ang sumpay ng atong sugilanon bagong bayani nga sender si Art. O salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma. Pahit ko kay pagdiri. kasarangan nga kasinatian. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kinikihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Art. Gipahukom gyud ko ni Lolo Isoy kung desidido ba gyud kuno ko sa akong pangandoy nga makalarga og laing nasod. Sa trabaho, way gikasaway ang amo ang foreman nga si Boss Rod. Usa niya na kaadlang Domingo, nagsabot mi nga manimba ni Josie nga kong hinikugma. Nagsabot mi nga manimba si Josie nga akong hinikugma, apan nag-abot mi si Jim nga akong karibaw sa ila. Gagit ko apan wa gyud ko musukol kay maglikay ko sa away. Nakalitan na lang ko nga si Jim na hinuon ang kilapanan ug ako pa hinuoy na himong bati. Sinudanan ka to nga iya na gyud kong kibaliwa. Unya nakikita namo ni Bybos ang among foreman nga si Boss Rod ug may gi-offer siya namo nga trabaho sa abroad. Karon ato manarbaho bali gusto ka kontrata. Bali 24 months o duha ka tuig. Unsa man, deal? Oh, ako, boss. Deal kikuha na, boss, Rod. Kabayag. dili sa ko nang imong offer, Boss Rod. Yes! Kinida. Pangandoy ginako ang makapanarbaho dito sa abroad, boss. Ako sab, mo na akong pangandoy. Salamat sa gipakita karon ninyong kadesidido. Hey! Sa Dubai ta manarbaho. Adto ta ipada. Salamat kay nakunoon na sa ganak ko, boss. Nga dadon mo dito si Bayart ug ako. Ha? Salamat kay boss. Tungod kay nakita nako nga kasaligan mo duha. Di ko gusto mga tao nga maghatag na kong labad sa o. Boss Rod,
Pasabta ko nung mi og dugang bahin ini. Okay. Ang management sa atong construction firm nga gitrabahoan, nipili na ko nga ipada nga to sa Dubai. Mao ba day, boss? Mao ka na, Art. Ug mao ilang gusto nga mopili sab ko og duha ka mga trabahante nga akong masaligan. Hala. Mo day busod? O Bugs. O kamo duha si Art mao akong gipili. Usbo na ko ang pagpasalamat nimo, busod. Muluhod ko, boss. Salamat ki, boss. Salamat ki, boss. Salamat ki. Pastilan ni mo, Bugs. Basta kay mao na to, ha? Sortihan na lang unya mo nako kung unsay update. Okay, boss. Okay, boss. Ang opisina na lang day unya mao'y bahala ninyo aron makaprocess mo sa inyong passport. Karon pala gani, excited na kay ko. Pangandam na lang mundaan na lang sa paglargaw niya nato sa Manila, ha? Art, Bugs. Boss. Kana? Nindot gid makalargaw niya tas Manila. Bay, kay sigurado na gid niya tana. Nagkagaboy naman ang kondisyon sa panggawas ni Lula Isang ni Mudungat. Kluoy yung taon ni Lula, lo. Maulad, mularga ka namang yun hapit. Kaya dili ka ba na maluoy sa kaimtang sa apuhan ni mo babae? Lo, dugay na kong nangandoy ini. Sa una pagid sa high school pa lang ko. Ipangandoy na nako nga maka-abroad. Dungat. Alang ninyo ang akong mga plano. Para makatabang ninyo ni Lula Isang, Luisoy. Ay, pastilan, mga tiguang naman mi dong. Wala naman may mga ndoyog kaharo ay pagpuyo. Lolo Isoy. Wala ko makasabot sa akong gibati nga ka-fullback, may books. Wala. Baan na nung ko na yung ipanulti rin ako, bay, Art? Sige lang, bay. Padayon lang trabaho. Oo, okay, bay. Kumbati. Alas 5 na, paingon ako, mupauli, Tia Leslie. Uli dayon, Art. Kay si Lola ni mo. Kita na mo sa ospital, kikiatake. Unsa? Ginoo ko. Tia, si Lula Isang. Mayo kay ni aka na sa ospital. Mupaulit na ko dong ha, kay ang mga bata ron dito. Asa nahimutang si Lula Isang, Tia? Kumusta na siya? Tana sa ward gayang nahimutangan. Tuwa si Lolo ni mo Isoy. Siya mo'y nagbantay ni Mama. Lolo Isoy? Si Lula ko. Tanawas Lula ni mo. Magkaluluoy taon kayo yung kahimtang. Nahiwiin taon ang baba human ma-stroke. Kaluoy taon sa kulula. Kaluoy ang taon ni Mama Isak. Igo na lang nagpato sa iyang luha samtang nagpaminaw nato. Unsa gyud imong plano? Ha, Art? Adto ko manarbaho sa inasot. Uy. Nagplano ra malagi kang ikaw ra. Ha? Gusto bang akong nabati karon nimo, Diyos? Ngano? Dili maklaro? Okay. Akong klarohan. Ngano wa ko nimo pangutan akon okay ra basab nako ning imong giplano o dili? Lisod sabton, ang gipakitang taras ni Jose nga di kanako. Apan, ang mas klaro nga mo gihatagan niyag importansya mo nga kong kadibal nga si Jim. Nalimot ka nga, naglikay naman ka na ko. Nga akong mga tawag, didman na nimo. Uglabaw sa tanan, kamo na ang perming nag-uban atong Jim. Nga akong karibal, di ba? Ikaw manggod. Makalagot kayo ka. Wa ko ganahin nga nagtinalawan ka.
Tungod kay na ako'y pangandoy, Josie. Bati ka, Art. Sige. Ganila ko bisag unsa. So, ako na pamatud-an karon. Nga mas maayo si Jim nga mo'y akong pilion kay nimo. Human na. Gipili na nimo. Imo na kong gireject. Sakit iyang gibuhat ako, may bugs. Hilak-hilak ba? Ay, mong luhaw ni Agi sa mong ilong. Magmahiraw niya siya, bay, Art. Ay lang, pag-hilak. Bay, giusik ka lagi diya nga kung tinudan na'y unta nga pagbati para niya. Kalimti siya, ay. Kalimti siya singpit. Way ayaw tong bayan na, bay. Mayong abison tog sanggot ang ahos-ahos sa to. Oo. Kudbaan. Akong paningkamutan, bay nga. Makalimtan ako siya sa hingpit. Kana! No, oram din na. Sampay, bro, kagkuhan eh. Bay, bugs. Jutay na lang jutang mga luya karong panahon na, bay. Ngayon niya maganganhin silang Josie. Saman, may tuyo ni mo. Ha? Mulargan ako. Gusto ko lang unta siyang ikasulti, Jim. Nga, unay larga. Stiga ko ni mo. Lubngan ko rin nagbala na lawas ni mo. Kailan ni Kag? Unsa o si kinsa ko? Kalma lang. Nagpalabi, Jim. Huy, talawan. Ayaw ko pug sa pagkulata ni mo, ha? Aw, buhata god kung gusto ka. Ganong isulti pa man na. Ika na yun. Pauli na, Art! Di ako sa inyo. Nag-abot miya itong Jim. Huwam ka diya. Ambot o asa ka itong higayon na. Ari ako sa bahay niyang gabi, ha? Pagsulti to, Art. Di na lang ko eh. Kamu na lang. Nasugdan naman gina ninyo. Usurrender na lagi ko ni mo, Josie. Kapoy na. Art, sa tuy. Kung love kita ni mo, tayong surrender good. Mau ba? Art, bawi ako gikan ni Jim. Kaya ikaw gitang ako, Art. Aw, so... Kamu na giday atong Jim. Oo, pero... Ikaw magit ako ang love good. Aw, kamu na magiday ka ha. Padayon na ninyo. Kaya di na ako magsamok-samok. Hangtod sa hangtod, Josie. Ang nampingin taon na po ko kung tanaon niya ka sa Manila. Olo, salamat. Lalo isoy. Si Lola. Ati man na yung taon ninyo siya, ha? Ayaw kabalakaan ang bahina dong, Art. Ako raon niya'y bahala nga mo atiman kang lula ni mo isang. Salamat, ya. Nimo ko niya ipaagi ang pagpadana kong alote para nilang lolo ug lola. Oo, sige. Huwag ka na'y problema dong. Ako'y manage o niya sa kwarta dong. Aron dili mausik dong. Oo, tiya, Leslie. Salamat yung daan, tiya. Kumusta naman ang bahay ninyo at itong uyab ni mo, Art, ha? Ay, sila na gid sa kong karibal, lo. Nawa na lang yun dahil ka mugukos mo, babae. Niabot gid sa punto nga nalugit hasta ang katapusan akong pailob, Luisoy. Basta bangagi ni mo, eh. Pero kan, tipik o kabahay na lamang siya sa mong kagapon mo ba? Usa siya sa inungdan ako nga nung mas gusto na kong mahilayo ining dapita. Para makalimot na gid ko ni singpit. Dagan ka pa niya o mga buotang babae nga ikahinagbo. O kusaw niya nila, mo yung managiya sa mong kasing-kasing tungal. Ugma, sa di ba mo kadlawon? Mugikan ako pa sa airport. Sakit mo lang ako pagbiya. Nga ingunian na ang kahimtang ni Lula isang. Pero sa lain bahin, puno ko sa kadasig.
Tungod kay makatabang na maunyo ako nila. Alang nila ni Lolo ug Lula nga akong pagpahilayo nining dapita. Andam na ba mo alang sa tong pagbiyahe sa Manila, Art, Bogs? O, Busrod, andam na gid kayo. Ikaw, Bogs. Ay, susak pong tanon ba mo kunin mo, boss? Andam kayo! Maayo hinoon. Niya palang ganita sa Mactan Airport. Lain na kaya ang kamingaw nga akong gibati para sa akong mga mahal sa kinabuhi. By Art. Sakit gid kayong kamingaw. Apan, kinahanglan nga ang tuson. Kay alang kini sa akong mga mahal sa kinabuhi. Wapagani ko makalarga paingon sa Manila. Apan dili na masabtan ang kamingaw nga akong kipati, Priscilla. Mga kasama, atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay sa suwatampo ni Art. Dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.